Mayong adlaw kaning tanan nga napaminaw karon ning tulumanon. Ini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo doktor ni obra ug aton ulan batahan. Ingon man sa mga artista na magkataog kinabuhi ni akong suwat suluran. Ako si Ken, ulitaw, taga San Isidro, Talisay, Cebu. Punto legal kining akong suluran. Ang akong suluran, kabahin kinin sa akong mga igsoon sa gawas. Aron niyang hisabtan, sugbong ko sa dayang bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw na siya, Vince! Tinakoy! Kapoy na! Loin! Kapoy! Ken! Kapoy ni! Unong Loin, punusan mo! Hindi ako ba? Si mong mangkod. Gusto mo ba? Mo kay padung nang ngit-ngit. Paway na lang Ang naligo takuya! mo rin yung taon. Kaya tingalig, masuko na sa kahamahan ninyo. Pagka nung hugaw kayo. Paway na takuya, wait! Sige. Ugma na lang, sad. Mga anak! Yung papa! Abot na day ka! Nala, papa! Uy, kasigot ba ninyo? Nagduwa na sa mo, no? Ni pahuway na ni pa, uy. Nalagi kay kuyog pa. Kinsa na siya? Mga anak, siya si Ate Julia ninyo. Ako pagumangkon. Sugod ka roon, ani ni siya puyo ba na to? Hayat ay Julia. Ako rin si Ken. Og to ni, si Vince. Hello! Pasensya na mo ni Ate Julia ninyo, ha? Saon nga, bago pa mga matay ang mamagod. Oy, Dong. Di ka na nalaki. Sa'yo lagi ka ron. Oo, Uday. Yan the time lagi ko, kay gikuha ko rin bata sa ita. Kinsa man eh. Please na yun, Julia. Please. Julia! Pasensya na, day. Huwag pa saan na sila yung tao ni bata. Ako rin siyang pagumangkon. Anak sa kulagaw. Unya, namatay bago niyang mama. Unya, wala siya lang kapaingnan. Ang muhangi, unta ko ni mo kung okay na ni mo. Anihin lang siya puyo ba na to? Mao ba, Dong? Uy, kaluoy gud ning bataa. Naala si Kay, may problema na. Salamat, day. Hayat ay Julia. Ngano di ka? Nasuko ka na ko? Di lagi ka mulagad na ko. Dili ko ganahan ni mo! Ken, pasagdi na lang sana si ate ni mo, Julia. Ato pag-igduwa ni Vince. Oo, ma. Sige, kuya! Ako na, sad! Ay, ang kaditsa. Ate Julia, ganahan ka mo apil sa mong duwa. Dili ko! Ala! Okay. Sige. Man siya, Vince. Kita na lang. Ito na lang! Dakpo na ito! Ala! Alay! Alay! Ngano mang imong giblakingan si Vince, Ate Julia? Hala, ang baba ni Vince, nagdugo. Hala, Ma! Si Vince! Ma! Sa pinahita mo? Ma! Naon mo si Vince, kay giblakingan niya, Ate Julia. Unsa? Kinuha ko pagkadagan sa dugo. Oo, lagi pa. Kita ko nga, bitayon na, Ate Julia. Iyang giblakingan si Vince. Maldita kay bata na. Pasagdi na lang, Dong. Mga bata pa man. Di ba mo, day? Kinahanglan nga pitulo ni bata. Una ko nguni na. Hoy, asa ka, oy! Ay, Vince, sakit pa? Oh, sakit pa! Oma! Di unsa man niya si Julia? Hilo si Ate Julia mo. Vince, dinhi ka lang, ha? Nasyak yun ng papa at ng gayuna. Kay grabe kayo siya makadagbunan ni Ate Julia. Kay perti manggang hilak. Mo itong gidali-dalit na mag-apat sa kwarto ni mama kay basin maunsa niya si Ate Julia. Unya. Sakto na pa! Sakit na kayo pa! Nagpapasyan mo? Sa ito pag-ilan na ko ni mo? Ay, pasiluwa ko, day. Nga naman. Nga naman magkamasultin ako sa tinuod. Pa, ma, ano lang pag-away? Julia, Ken, panggawas mo sa kwarto. Magsulti lang ni mama ni mo. Anak di ka ni Papa? Sa auto ka, magkuwang di ka na mong Vince.
Day, salamat ka imo kong napasaylo o nadawat mo si Julia. Wa ko'y mahimo. Kinahanglan niya akong dawaton tungod og alang sa atong mga anak. Julia, nakabati ka. Dilaton mo usbon ha. O sugod ka ron, mama na imong itawag niya. Sabot ka? Julia, naibaw kong dili dali alang nimo ang imong naagian. Kung masakitan ka, labaw na ko. Pero andam kong dawaton ka. Hatagi ko gigayon nga mamahimo nimong inahan. Buutan mo nga akong mama, Ate Julia. Dili pa ka na. Nakibag kong mama. Unya, naapagod kayo mga manghod. Sorry, Pa. Sorry, Ma. Oh, sorry, Ken. Vince. Naibaw kong buutan kang pagkabata. Sige na. Mangaon na ta. Dali aras panahon din o. Sa una, dagmay pa kayo ta. Unya karon nga dagko na. Mao lagi dong. Og, pasensya na mo sa una, ha? Na magdita kaayo ko ninyo. Ay, ato ito kalimtan ti oy. Ang importante, kung sa takasuod karon. Ginoo ko! Nga naman si Mama? Nga nang naghilak na siya? Kinsa man ka nang giyang ika-istorya sa cellphone? Ma! Mangano ka? Ma! Si Papa ninyo! Oh! Yata, kayo man magduog basketball! Unsa ma? Gusto na. Manami kay tingahig mo unsa ka. Ma, naay mga lamina. Og nangutana kung dili ba daw ang haya ni Papa. Mga anak ko no silang Papa. Unsa? Nalubog na si Papa ninyo. Huwag mo magdahong. Sa katugay na namo. Nanagko na lang mo pero nakaako siya sa pagtago na ko ini mga butaga. Ma, ang sakyanan ug ang motor gikuha sa uban na mong igsuon. Unsa? Nakalitan kay mi sa dihang naay mga nagpaila nga anak ni Papa ug mag-uong na kayong edad. Ang uban gani minyo na. Ug nahibaw-an na mong tinuod jud ang anak silang Papa. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ilang gikuha ang motor ug sakyanan namo nga nakapangana ako ug sa kumanghod sa dihang buhi pa nga akong Papa. Doon na ba sila katungod nga hilabtan ng maong property ni Papa? Nga wa man sa ilan kapangan? Ikaduhang pangutana. Parehong dili pinakaslan ang mga inahan sa akong Papa. E minyo naman gyud si Papa sa mama niya Julia nga patay na. Doon na ba'y katungod ang ubang igsuon na manghilabot sa akong property? Nagihaguan sa akong mamang Papa. Magsige mangguslag ingon na naaslay katungod kay anak sila. Ikatulong pangutana. Karon nga may trabaho na ko, naay usa ka maguwang na akong lalaki nga anak ni Papa sa gawas ug mingo na nga magsigig text na ako. Kay mga iyo og tabang kay lagi nakapahuman si Papa nako ug niya wa. Maong kinahanglan nga tabangan kong nako siya. Obligado ba day kong mutabang niya, mataguan? Nakatabang naman ko niya, kay naluusad ko. Pero karon kay murag niya, abusar naman gud siya, bisag unsa na ipag-text na ko nga dili mao. Ikaw pa to katapusang pangutana. Nahibawan lang namo nga ilang gibaligya ang sakyan ng motor nga naa nakapangana mo sa kumanghod. Unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso batok nila? Ug unsay una na akong himuong lakang? Palihog, tabangin kang bagi ko. Ini ang akong slogan, Ken. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini sa Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, no? Ya mga personal na mga problema, personal na mga pangutana, pwede po na natong tubagon. Ipadago na ihang suwat guys no na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdo. Iyang suwat kabahin ni sa iyahang mga igsuon kina sa mga igsuon di ay sa gawas. Unya
muning iyahang problema, muning ilahang sa ilahang mga suliran kay grabe jud kuno kaayo ang iyahang katong tigayon nga nabunalan ang iyang isuon katos Julia nagdadugo gyud unya natingala sila ngano to unya natinga siya nga sana nagtagtawag man di niya og katong papa sumao to anak na ini papa so unsa na kani si Julia murang giilad sila sa ilahang papa no unya namatay man tong ilahang papa nga nakalitan sad sila wa sila kapangandam nga nagpailang anak sa ilahang papa na maguwang pag ikay nila og edad no nya dili bagid usah nato pipila pa gyud no sa una mga pangutana gikuha sa ilang gikuha ang motor ug sakyan man namo na nakapangalan nako ug sa ako ang manghod sa dihang buhi pa kuno iyahang papa di na ba sila ikatungod nga hilaptan ang maong property ni papa nga wa man nakapangan sa ilaha or nga wa pud nakapangan sa iyang papa. The answer is no. Una sa tanan ang proof of ownership nato ana no guys mga suking paminaw is kung unsay nga naa nakabutang sa resibo ug sa rehistro o RCR ug dili na ngan sa inyong papa legally speaking dili tag-iya inyong papa kung kamo nga inyongan ang nakabutang dinha therefore kamo ang tag-iya anang motora maski pagyuta na inyo manangan imo na wal makakuha ana ikaw ra gyud ang naay labing dakong katungod di gyud labing dako ikaw ra gyud ang naay katungod anang mga butanga anang mga property di na nila pwede basta-basta nga makuha no ano ba mga sila nga di man na ila ano ikaduhang pangutana para yung dili pinakaslan ng among mga inahan sa akong papa kay ninyo man gyud ay si papa sa mama ni Ate Julia nga patay na doon na ba'y katungod ang ubang igsuon nga manghilabot sa among property nga gihaguan sa akong mama ug papa magsigi man gud sila ingon nga naa sila'y katungod kay anak sila okay ang tanang mga relasyon nga wala so dasulod sa kasal no relationship of cohabitation kanang pagpuyo nga way beneficios kami niyoon or pagpakasal mo na gingon atong common law relationship wa na nag-ingon nga way conjugal tinuod kay ang conjugal nga property mo refer ra man gyud na siya sa managtiayon meaning kanang naminyo no kay mo man ay legal term sa kanang mga butang nga ang tag-iya ang managtiayon or ang manag-asawa pero naamang provision sad sa ato ang balaod nga nag-ingon nga kung di mo minyo pero common law mo mura mo minyo nagpuyo mo as husband and wife natay giingon nga common properties dili mo husband and wife pero co-owner mo so meaning to say na half ra gud gihapon pareho ra gyud although pwede po nimo makuan kung ma-determine kung pilay bahin or contribution niya mura na iyang bahin pero kung di po nato ma-determine no kung pila gid po natampo or naamot sa usa over the other then i-assume na siya nga 50-50 so bali ang imuhang papa katong buhi pa siya he also owns half of the properties nila ni magpapa nimo noon nilang duha si mong mama. Unya, kung mamatay ng imuhang papa, kung pila kong iyahang bahin, ang kamong mga anak, kamo tanang illegitimate, makabahin pod mo. Pero, na-safety pod ang bahin pod sa imuhang mama. No? Nga iyaha pod ang katunga. Wa ko mag-ingon nga dili, walay katungod ang imong ubang mga igsuon sa gawas. Pero only in so far as the property sa imuhang papa. Kung mingon kog property sa imong papa, kanang nakapangan niya og sa imuhang mama. Ilahang duha. Pero nakangana pod na sa imong mama, wa po'y katungod ang imong papa. Kung nakangana sa inyuha, wa po'y katungod ang imong mga igsuon para manguha ana. Ang akong pasabot, like I said, the only proof of ownership nato is ang pangan nga nakabutang sa rehistro, sa titulo, sa ORCR. So, ang basihan kung naabay nahabilin nga kabutangan imuhang papa kanawa ang deklarasyon, ang titulo, ang rehistro. Ug naingan sa imuhang papa, hala iyahan na. Pero katong motor, dili gyud kay inyo man tong pangan suway labot ang imong mga igsuon ana kinsa nga nakabutang didto maoy tag-iya maura poy na ay katungod may nang klaro ha ikatulong pangutana karon nga may trabaho nako na ay usa ka maguwang na kong lalaki nga anak ni papa sa gawas ug minyo na magsigi og text nako kay mangayo og tabang kay lagi nakapahuman si papa nako ug niya wala maong kinahanglan nga tabangan kuno nako siya obligado bagod di ay kung motabang niya matagbuan nakatabang naman ko niya kay naluoy sad ko pero karon kay mo lagi abusan man gud nga bisag unsa na lang ipang text nga dili mao oy kani ba ang kanang obligasyon nato as ginikanan sa pagpadako sa atong anak paghatag natong suporta sa atong anak di na ipamana di na nimo pwedeng ipasa ngadto sa imong mga anak nga mo uri angay mo suporta sa imong mga anak sa gawas therefore ikaw ken dili ka obligado no nga mo paskwela mo padako mo hatag mo tabang higali that is ngadto sa imuhang igsuon sa gawas
wa kay obligasyon ana nila in town, no? Morally speaking, kay Pilipino lagi ta, Kristiyanos ta, gipadako tang maayong tao, nga dapat matinabangon, dapat dili magdinalo, dapat mahimong manggihatagon, okay ratang motabang every once in a while kung naapod tay extra nga pwede ikatabang. But that is not out of obligation, that is out of love, that is out of generosity, that is out of atong karakter nga di kadalo, ug kusang luog tang muhatag, di na nimo pwedeng i-impose, di po na nimo pwedeng ipamugos. Because like I said, di ka obligado. Wa kay responsibility, di nimo siya responsibilidad. Kana na lang nang sa pagdangan nga tao ta, igsuon ta, maluoy ta, pwede tang mutabang. Pero apusuhon na pug ka, o iyahang ipa-feel nga obligado ka, di na mao. Sayop na. Di po na sila angay tabangan, wa may batasan, wa po may puangod, abusado na. Nang hantok, ng gamit na di na maayo. No? Di ko musuportaan na. Ikaupat, ug katapusang pangutanan na hibawaan na lang namo nga ilahang gibaligya ang sakyanan og motor nga naa nakapangalan namo sa akong manghod. Unsa may nakong pwede na akong ipasaka batok nila ug unsa may akong himuong lakang kwa ato. Ingatong tagiunsa pod pagbaligya, meaning to say, ikaw ra may pwede mo pirmas deed of sale. Kay ikaw may rehistrado didto. No, like I said, ikaw may naikatungod, wa sila ikatungod nga mukuha. Kana nga ilang gikuha labi nagpuwersa, pwede karnating atong ikiha. Ikaduha, kung ilahang gibaligya, di ko kasabot nganong mabaligya nila kung ang OR ug CR nakapangani mo. So kungisucceed sila, usara explanation ana nang forge or nang falsify sila. Additional kaso og kihar sadda. So pwede na di mo sila ikiha o ipaanal ang katong deed of sale para mabawi nimo ang maong sakyanan o motor. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.